kagabi unlawom na ang karsada, perti ng gingawa. Apan mga tunog sa dalan madunggan pa. Sa dughan nagdala ug tumang kakulba, kayang balita ni dangat na. Adunay gitumbok dihingalan pa, dili lang isa, dili lang duha, kundi dagan gyud sila. Tokhang sa lawom nga kagabion, magpukaw kanila. Apan na ay pangutan ang nagpabilin hangtod karon, nganong daghan gihaponan sa droga nagpaulipon. Tungod ba sa kalisod sa kinabuhi, o sa kalaing nga sa hunahuna nagpildi, nganong bisan pa ug delikado, padayon man gihapon sa sala maghimo. Tok-tok sa pultahan, hangyo sa kausaban, tokhang paglaom ba kini o angay kahadlokan. Isalikway ang bisyo, balik na sa sabakan. Sa pamilyang nagpaabot, dilili sa dalang, walay kasiguruhan. Ug ngano man gyung gahiman ang ulo sa uban, dili mo pato o bisan anaa ang otoridad sa atubangan. Bisan na anay nakasaksi ug naana sa listahan, patay limot gihapong moingon nga walay nahibaw-an. Garbo ba kiniyo sa balaod naghagit, nga unta para man kini mahawas sila sa kapae. Bisan pa sa mga balita nga daghan ang nahulog, sulod sa mga putaw nga rehas didto na balhog. Apan nganong sige lang gihapon, daw walay kahadlok, gisugal lang kinabuhi sa dulang nga puno sa pagtuliso. Bisan ang uban na hanauna, ang uban sige pagdawat, walay kahadlok sa dangatan o silot nga bugat. Tokok sa pultahan, hangyo sa kausaban, tokhang paglaom ba kini o angay kahadlokan. Isalikway ang bisyo, balik na sa sabakan. Sa pamilyang nagpaabot, dili sa dalang, walay kasiguruhan. Dili pauwahi ang tanan, higala biyay ang limot, kamatuoran na